Hilom di. Ginanalan ni mo kasayon nga. Kuwaon mo ako pagkalalaki. Awan ana bali na. Pay nagilak-hilak di. Paghilom pa kay mo naglamatsa. Tanaw. Ay, sus. Madunggan ta sa pikas. Kuan, madunggan ta sa pikas ko tapos nagilak-hilak ka di abi ko lang patay tika. Grabe sa kay ka. Sus. Ginanalan ni mo kasayon ang tanan. Paghilom ba mina? Hilom. Ita pay nagilak-hilak diha. Ako nga bubay wa mo di ingon gani. Ay kung ina nga sa tong gibuhat pagkagabi wa ka malipay. Nalipay ka wala. Nalipay lagi pero dako kong pagmasay. Paghilom di ay paghilka ay gubla kay panubagan bitaw tika. Ako'y mga tubang sa imuhang mama akong kwaon ang imong kahot pakaslan tika. Pakaslan tika sa ayaw na paghilak-hilak. Magtunggan lagi to sa pikas. Kuan di. Basta dili ka hilom lagi diha lagi paimnon sa tika kilo sa ilang gap. Di ka hilom diha. Hilom na ba? Akin ako ah. Paminaw ha. O magkadapat kapalakan ba kay ngano? Bisan pag disgrasya ra ning ato ah. Aw kanang nalipay mo sa tasan hitabo di ba? First timer ka. First timer pug go. So, kahit sa kay tang duha. Ingon ka first timer pero luag magayo. First timer pa nakatala og bayot ba? So ayun na napakilak-hilak kita. Hilom na. Nakuha na yung taon na ako pagkabunsin. Uy, abig siya pa sa din. Pilit kang hilom. Manang gulo to adto sa kong cottage no kay sa badura baro nya daghan jud dong mga habang klaro kay kadaghang mga ligo. Para pud maka-income ko atong usa ka cottage, ako ato ditong pabutangan og gate di ay. Sana rasa ha? Ay susustin na. Pwede na ako adto kong cottage dito. Kay ato ra bang niagi na nagdit-dit dito. Tagbusit-busit lang dito, may lang sa aruba jud. Bakural jud ko nang git akong cottage kay di magsilbi himuon na diha tambayanan sa og di mga manag-uyab ang magdit. Suyo panan og shapo. Ang kilak-kilak sa kong cottage. Naay nag-date diha? Biskut. Uy, mga batasan na sa kong cottage nag-date-date. Nagdalak visit. Hilom na ha. Hilom na. Hilom na ba? Papuya na si ay kabla ka lagi Di padubang ko ka daw. Ay sus. Hilom na lagi, hilom na ha. Hilom na. Sus ka maayo. Dire day mo nag-date-date sa kong cottage? Bitan aon taning dagway kinsan eh. Ay, nagpatabang-tabang pa mo sa inyong mga naon. Agdi mo mailhan. Nagdaman lang mag-visit aning akong negosyo. Ay, sus. Gihimo na ninyo gladjeng house ning akong katre nga. Tapos ginuo ko in town. Sa ako apa in town ning luna. Makagaba ng tayo katrihan daw day. Hilom ta wa kang pusa ka na. Nahubog ra ta pares ta nahubog. Sa man, makinahangan pa yun day ko nga mamina ko sa inyong explanation day do. Dili man di ay. Dili ka nang wala na mo ni matuyo jud ka nang. Awan niyo matuyo nga rin na sa ako ang cottage bag. Wala ana-ana. natingali na pagbata na mo na mi dire. Natinga mo niya. Unya karon sa mga may plano mamarag o. Sa mga may plano mamarag day do. Aw, sa magbulot-bulot mo anang habol day. Aw, di ko mamarag. Day. Saman pa mo gas? Ha? Pa mo gas day? Mamarag? Ha?